Kinsa may angay putlon ron? Ang Team Marcos o Team Duterte? Or kinsa man rong mga kandidato nga nang-apply kunuhay aron moalagad nato, mo share sa ilang bunga? Kinsay angay putlon nila? Kinsay angay sad nga papadayonon? Matod pa sa ato ikaduhang pagbasa karon, mao na ang panahon sa katapusan. Ang termino sa mga senador o uban pang mga posisyon hangtod sa konsehal sa lungsod, daghan nila matapos karong Mayo. Ano sa ato eleksyon? Midterm? Oh, kana mao na nang-apply sila balik. Atong analyson nya na may duha ka team karon nga mao kusog, daghan sila kandidato, ang Team Marcos o Team Duterte. Kinsa man nila ang naghatag og maayong bunga, atong botaran, o kinsa tong wa gyuy bunga, naghatag lag kahasol sa atong katilingban, atong putlon. Ngilingi mong tupad, ingna naa kay putlonon, ingna ko na. Na kinsay imong putlon karon? Naay uban diha dugay na kaayong gasigig lingkod sa atong mga posisyon sa gobyerno. Mura kaning kahoy diri ba nga nag-ingon ang tag-iya nga sige na man lang nig usik sa katambok. Ang katambok sa atong nasod gikurakot lang aning mga tawhana. Ang sa may mga sala nga gipahimuslan sa atong mga leader sa nasod, korupsyon. Number 1 gina, korupsyon. Sunod, kanang naang mga pagtugot anang drugas. Karon, kada adlaw makabati na tag naay gipatay tungod sa drogas. Naa gani foreigner diin to namatay, butang to may kasilyas. Boracay man tingali to. O gipatay na sad, na nasa roy bag-o, the other day, patay na sad, dihay galakaw lang, gipatay, dihay gaatang og sakyanan, gipatay. Kana bang nimbalik na sad ni? Bunga ni sa pagkadili mabungahon sa mga leaders nga nagdaa sa atong katilingban karon. Kay naa man gyud nas leader. Og imo nang pasagdan ang sala sama anang korupsyon, drugas, kaning pagtugot aning mga immorality, pasagdan na nato mga smuggling, mga insurgency, kani mga terorista, maguba gining atong katilingban ug mausik ang atong katambok sa yuta. Karon, billions of pesos ang siging gawas sa atong panudlanan tungod lang aning kagubot nila sa politika, tungod aning away-away, tungod aning wa nila pagkahiusa. Ngano man? Kay wa maminaw sa Ginoo. Mao na ingong Ginoo, dili ang kadaot sa kalibutan, dili makadaot ng linog, kanang tsunami, kanang naang Yolanda, kana bang mga kalit, mga natural calamities, dili na, or mga man-made calamities, matumpag ang tore, ana, ang point ra gyud ni Kristo, sige hanyag balik-balik, biyai ang inyong sala. So kinsa may ni-apil aning corruption, ni-apil aning drugas, ni-apil aning terorista, ni-apil aning immoralities, ni-apil aning pagkabakakon nga way transparency and accountability ang atong mga panudlanan sa gobyerno, sige hagtago, naay mga blangko nga report, naay mga wa nay budget, inana ba, way klaro. Unsa man na? Sala. Nya kung moapil ta ni ana, putlon tas Ginoo. Nya mahimo sad tang kataw-anan og makauuwaw. Human napadala sa ICC nga prisuhan si former President Rodrigo Duterte, tuan na didto sa napriso na, karon pa sad sila nag-Senate hearing. Nya ila nang gidiscuss og unsaon pagpadala ang kana unsaon pag-apply ang warrant of arrest nga ihatag nato gikan sa foreign court. Karon pag gidiscuss, dili ba murag kataw-anan? Tuan na hinuon na priso na, gi-apply na, karon pa nila gidiscuss og ilang nakit-an diha, atong nabati sa Senate hearing nga daghan day kayo mga provision sa atong konstitusyon hasta gani sa statutes nga gikan sa ICC nga wa gyud maklaro og tuman, questionable ang pagtuman. Pero sa mga nipatuman adtong arrest warrant nga gikan sa ICC, ila sang gidipinsahan, gamit sad silag balaod, naa gyapon sila'y rason ana. Pero ang pangutana, niining duha ka panig, kadtong authority nga ngipugos pagpadala si President Duterte ngadto gyud pasakay atong eroplano atong pitsaha, pitsa 11 sa Marso, nakahatag ba sila kalipay sa kinabag-an nga mga Pilipinos? Ang ICC nga nag-condemn ni President Duterte nga duna siya'y guilty siya or accused siya nga guilty sa crime against humanity, kanang ilang desisyon as foreign court nga gi-impose dinhi sa Pilipinas, nakahatag bag kalipay natong mga Filipinos, kinabag-an nga Filipinos? Mura tag kataw-anan kay samtang ang ICC ug ang nagkiha didto ni President Duterte nga pila ra sad na sila kabuok, gani katong na nagdag picture nga kuan, daghan ang ni comment nga duna di ay didto'y ni lingkod nga ang ilang anak namatay 2024 na. Nganong giapil pa man si President Duterte? Duna say doktor ditong anak nga iyang gireklamuhan, nganong giapil man ang akong papa diha nga doktor sa inyong picture nga wa man intaw na patya sa EJK? Sa ato pa doon nagyap questionable gyapon ning nagkiha niya. Ang nagsigig singgit ko no na social media nga 30,000 ang gipatay sa EJK, pagabot dito sa ICC, 43 naman lang. Hain magitinuod ani? Pero ang ato lang yung dakong question, bunga ba ni sa kamatuoran o bunga ni sa pagkaway klaro? Mailhan na nato kaning atong eleksyon, dunay supporting doctrine ana sa atong simbahan o gidawat po na sa legal. Kanang linatin man tingali na, sakto ba ko? Vox Populi, Vox Dei. Ang meaning ana, the voice of the people is the voice of God. Mao na kinsay mudaog sa eleksyon nga butaran sa kadaghanan, mao sad nay gipaboran sa Ginoo. Basta walay tikas ha, basta walay tikas. Ana. Vox Populi, Vox Dei. Naay foreigner nga vlogger, American ba to siya? Akong nakitaan sa Facebook na kuan sa ko ba, mura sa kong na-struck niya kay iya man gi-evaluate ang nahitabo nato dinhi. 7 points ang iyang gi-share. Ang ako lang yung natandugan dito, niingon siya, katuhuan ba ni ang giingon sa ICC nga si Duterte nakakommit og crimes against humanity? Nga sa akong pagpaniid karon, ang tanang Filipinos nga naa sa Pilipinas ug naa sa abroad, millions of them, even in social media, nagsige mag-ingon nga "Bring back our Tatay Digong to the Philippines." Whereas ang ICC gaingon, kuhaan na des Pilipinas kay nakacommit nag crime against humanity. Mamiligro mo ana kay criminal na, abusive na sa humanity. Mao na gisulti sa ICC nga korte. Mao nang kuhaan na diha kay madaot mo ana. Unya ang kinabag-an nga Filipinos, makita na nato karon nang gawas sa karsada, nagbaha diha sa social media ang sigig hangyo, "Bring back our Tatay Digong." Nakaingon siya, tinuod pa ka ning baruganan sa ICC? Foreigner ni siya sa foreigner nga vlogger. Hilingi ay mong tupad. Ingna, kinsa man gyud tinuod nga nakakommit og crime against humanity? Ang tinuod yung makakommit og crimes against humanity, mailhan man na kay inighimo nila anang maong krimen or maong buhat, masakitan ang kinabag-an. Sama anang drugas, masakitan ang kinabag-an. Kanang pag-rape, masakitan ang kinabag-an. Kanang pagpatay, murder, masakitan ang kinabag-an. Di ba? Kanang smuggling, kanang pagpamakak, masakitan, korupsyon, masakitan ang kinabag-an. Jutay ra ang malipay. Pero kung jutay ray masakitan, unsa na lipay niya? Ang kinabag-an gisakitan kanang maong buhat, questionable. So ang pagpadakop ni President Duterte, crimes against humanity, o gikuha siya padung ngadto sa ICC, that is questionable kay ngano man kinabag-an nato mga Filipinos. Dili na lang ta magpakabuta-bungol, kinabag-an sa mga Filipinos, bisan pagani ang dili mga pro Duterte, nasakitan ngano man ang ilang gitan-aw, wa gi-apply ang atong sa tin-aw nga pag-apply ang atong Philippine Constitution. Mura bag giyatakan, wa sad gipananghid o gigamit ang atong active operative courts, judicial courts in the Philippines. Insulto kaayo sa atong soberenya. Mao nay reaksyon karos kadaghanan. Di na lang ta maghisgot og Duterte. Ang ato, kumusta ang atong konstitusyon? Naa pa ba siya'y power to protect our sovereignty or yatakan lang sa warrant of arrest gikan sa ICC? Kanalay atong tugkaron tingali, pulos naman ta mga kamaong mo evaluate, mamalandong ta og moampo tas Ginoo unsa kay sala nga nahitabo nining maong sitwasyon. Kung naay sala, atong hunongon. Kung way sala, atong padayonon.